Messiah, please be Messiah to me.
Mayong buntag mga igsoon ko diha kang Kristo. Kini atong special live coverage sa Daddy Tama Wide Misa de Gallo 2020. Karon ang ikaduhang Misa de Gallo live gikan sa Immaculate Conception Parish, Baganga, Davao Oriental, Diocese of Mati, ug kini panguluhan ni Most Reverend Abel C. Apigo Didi, Bishop of Mati. Niining ikaduhang Misa de Gallo atong iapil sa tumapag-ampo ang mga intensyon sa mga mission partners. Santo Niño Chapel, Concordio Pandias and Family, Henry Evangelista, Lilibeth Opus, Georgie Ilagan Bian, GAP Farming Resort, DXGN Supporters, Sumaya Arances Boagas Family, Carmelita Kinko and Family, Gonzales Famador Family, Danilo and Florence Alzate and Family, Art Brenda and Nikki Milan, Eloisa Sayo, Mr. and Mrs. Larry and Rose Tamesis, Baba and Bagi Family, Doktora Marie Benaventura, Maha Opus and Family, Mr. and Mrs. Carlos D. and Family, Telma Derla and Family, Roland and Abigail Mendoz and Children, Elizabeth Zimmerman Duterte, Viola Escandor and Family, Astrid Ada Angala, Roselina and Edita Domingo and Family, Vicky Bello Perez and Family, Chongson Cordova Paderon Family, Francis Lloyd Arizola and Family, J Mart Industries Incorporated, Genoveva Montoya and Family, Eleanor Lopez and Family, Ayan Tagupa, Mr. and Mrs. Arthur Veradio, Arthur Aguliana and Family, Catherine Zamoras and Family, Mr. and Mrs. Ray and Linda Castañeda and Family, Fred Melivo, Hari Royal Business and Marketing Corp, Jesusita Villa Abrilia and Family, Lalien Family, Dreamvet GPI, 829 One World Travel, J-Rug Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Usnan and Family, June and Marlene Bernardo, Frank and Engineer Gloria Cabillas, Terry Jalua and Family, Ornel and Jovic Fuentes, Mr. and Mrs. Campo Redondo and Family, Family of the late Florante and Toy Tarona, Linel Ralion Mangrobang, Noel and Marcy Legaspina and Family, ACD and GI Security Agency, Miss Susan Larino and Family, Tony and Vicky Galang and Family, Leticia Munda, Mr. and Mrs. Rene Julito and Family, Dr. Jessica Haen and Family, Mr. and Mrs. RJ Concepcion and Family, Alden and Tweet Melgarejo and Family, Jade Bookstore, Attorney Jane Bacayo and Family, Kayasan and Cristobal Family, Narcisa Sirunay and Family, Welvi Bangkong and Family, Aaron and Nifa Kong and Family, Aimee Cari and Family, Tessie Mata Maranyon, Angelo Monton and Family, AMCG Farm, Mr. and Mrs. Aquilio and Delia Tabuada and Family, Vita Rivera's Bookkeeping Services, Excelcon Construction and Supply Incorporated, Neta Fields Incorporated, Glorito, Annabel, Julius Glowa, Reyadel, Philip James, Criza Faye and Pellegrino Family, Chofila Villegas Bisnar and Family, Mr. and Mrs. John Lester Lapinig and Family, and Mr. and Mrs. Rolando Lapinig and Family, Mr. and Mrs. Alex Del Mundo and Family, KMY Families, Our Lady of Lourdes Parishioners Co-op, Attorney Alex and Criselda Cunanan and Family, Marisa Gamolo Autentico, Echavarri Family, French Family and Lim Family, Phil Cruz, Arke Telen, Gianna and James Batulan, Teresa Valenzuela and Family, Celia Esteves, Vilma Cruz, Christopher Artlan Cruz and Hidalgo Bonne, Pañares Family, Ben Glo Mejorada of Microwealth Industrial Enterprises, Divine Mercy in My Soul Community, Engineer Jerry and Remy Hosol and Family, Jerry and Jojo Antes and Family, Nat Texters Club, Angelo Monton and Family, Maybelline Tabihe, Toto and Emily Macavinta and Family,
Paz Conanan Gira and Tahil families, Nora Tabilon, Kimpi Oraes and family, Mr. and Mrs. Junicio Dandan Jr., Mr. Celestino Barreto, Isabelita Betinala, Joy Betinala, Dr. Arlene Bacanaya, Irinea Masamayor, Kit and Belia Castillo, Ana Libaran and family, Melchor and Alona Valencia, Aldwin Navarro, Bing and Francisina Bargamento, Roslyn Matthew McCarney and family, Rowena Griffin and family, Max and Angelita Salang and family, Legasea 3, Alex and Bing Mikayabas, Hernando and Debbie Bulipata and family, Fe Basanias, Engineer Angelita Fernandez, Susan Abelia and family, Enriquita Palo and family, Emilio Jr. and Maluyap, Mr. and Mrs. Alex and Luz Coronales and family, Regina Rosarie Contemplative Association, Roca, Davao, Eva Inoveso and family, Maria Belinda Ambi, Alice Chu and family, Rapid Growth National Project Coordinating Office, Alan Barquilla, Christian Lupian and family, Marilyn Baluyot and family, Pacabis family, Katan family, PBJA, Filipino Banana Growers and Export Association Incorporated, Leo Alvaro, Manjo, JJ, Canon and Sweet Mandrazo, Jerry and Meraflor Tan and family, Josefina Pungase. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong buntag kaninyong tanan. Niining ikaduhang adlaw sa atong pagsaulog sa Misa de Gallo, atong pamalandungan ang kalahalangdon sa atong gikanan o atong mga kaliwat. Si Jesus usab adunay mga kaliwat, maayo man o dautan. Apan ang tanan gipahimo akabahin sa Dios kang Hesus aron kitang tanan makahinuklog nga walay makababag sa kinabuhing balaan kung kitang tanan maningkamot lamang sa paghimo sa pinakamaayo ning atong kinabuhi. Ang tema karong adlaw, Santa Maria, Templo sa Ginoo. Palihog manindog.
Amen. Maana usab kanimo. Kaadlawon sa mga pagtugaw sa itong misa di Galyo, ihalanda ini mao nga santos nga misa alang sa tagsa-tagsa nato ka mga pamilya gagasa gikan sa Dios. Nga pununtas ta sa grasya sa kanunay pagmalikon diha sa tuwang pagtuo. Uban pag-ampusan sa mga pamilya nga diin kansang relasyon dili maayo nga unta ang grasya sa Dios manaausab kanila. Aron maandam kita itong kasalugan karon ato nang inusulan ato ang mga sala maayo kita sa pasaylo ug gugma sa Dios. Nagagmisal ako Sa Dios nga makagahom sa kanan o kaninyo mga igsuon kay nakalapas ako og dako uyamon sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angayng buhaton kay akong dakong sala busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kalatagin na sa Dios nga magagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala daron kita niya ngadto sa kinabuhi dayon. Amen. O Diyos, magbubuhat, mananubos sa tao,
Nagbuot ka nga imong pulong mahimong tao, sulod sa tiyan sa babaeng kanunay berhen. Tungga kini nga mong mga pangamuyo, aron ang imong bugtong anak, magpaambit ka namo sa iyang pagkadiyos, human siya magpaubos, aron pag-ambit sa mong pagkatawo. Kaya mong ipangayo, pinagi sa Panginoon Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog mang lingkod. Kinudlo gikan sa basahon sa Henesis. Ngari og pamati kamo mga anak ni Jacob. Pamatian ninyo ang inyong amahan nga si Jacob. Huda, daygon ka sa imong mga igsuon. Tukon mo ang imong mga kaaway. Sa imong atubangan, muluhod ang imong mga igsuon. Si Huda ito'y sa leon. Patyon niya ang iyang tukunon. O unya mupauli sa iyang taguanan. Si Huda sama sa leon, manghuyatin o unya uhigda, o walay makapangahas pagsam kaniya. Nagupot siya sa harianong setro o gisipitan niya kini sa iyang mga tiil. Huktan niya ang iyang gahom hangtod moabot ang tinuod nga tag-iyan nini aron maghari sa tanang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
sa kadagatan, ug ikan sa suba, hangtod sa kinatumyan sa yuta. Kini ang talaan sa kagikan ni Jesucristo, kaliwat ni David, nga kaliwat ni Abraham. Si Abraham mao ang amahan ni Isaac, si Isaac amahan ni Jacob, si Jacob amahan ni Juda o sa iyang mga igsuon. Si Juda mao ang amahan ni Fares o ni Sara, si Tamar ang ilang inahan. Si Fares mao ang amahan ni Esrom, si Esrom amahan ni Aram, si Aram mao ang amahan ni Aminadab, si Aminadab mao ang amahan ni Naason, si Naason amahan ni Salmon, si Salmon mao ang amahan ni Boaz, si Rahab ang iyang inahan. Si Boaz mao ang amahan ni Obed, si Ruth mao ang iyang inahan. Si Obed amahan ni Isay, o si Isay mao ang amahan ni Haring David. Si David mao ang amahan
ang iyang inahan asawa kaniadto ni Urias. Si Solomon mo'y amahan ni Rehoboam. Si Rehoboam amahan ni Abias. Si Abias mo'y amahan ni Asa. Si Asa mo'y amahan ni Josaphat. Si Josaphat mo'y amahan ni Horam. Si Horam amahan ni Uzias. Si Uzias mo'y amahan ni Hotam. Si Hotam mao ang amahan ni Akas. Si Akas amahan ni Ezekias. Si Ezekias mo'y amahan ni Manases. Si Manases mao ang amahan ni Amon. Si Amon amahan ni Uzzias. Si Uzzias mo'y amahan ni Okenayas ug sa iyang mga igsuon. Niadtong panahona nabihag ang mga Israelita ngadto sa Babilonia. Human mabihag ang mga Israelita, si Jekonayas nanganak kang Salatiel. Si Salatiel mo'y amahan ni Zorobabel. Si Zorobabel mo'y amahan ni Abiud. Si Abiud mo'y amahan ni Eliakim. Si Eliakim mo'y amahan ni Asor. Si Asor mo'y amahan ni Sadok. Si Sadok mo'y amahan ni Akim. Si Akim mo'y amahan ni Eliud. Si Eliud mo'y amahan ni Eleazar. Si Eleazar mo'y amahan ni Matan. Si Matan mo'y amahan ni Jacob. Si Jacob mo'y amahan ni Jose, ang bana ni Maria na mo'y inahan ni Jesus kaginganlang Mesiyas. Busa may napulog upat kakaliwatan gikan kang Abraham ngadto ni Hari David. Ug napulog upat kakaliwatan gikan ni David ngadto sa panahon sa pagkabihag sa mga Israelita. Ug laing napulog upat kakaliwatan gikan sa pagkabihag hangtod nga natawo ang Mesiyas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog manglingkod. Nakadlawon sa atong pagtukaw nga nindot ang mga pagbasa kay diin nagpunting man kini diha sa kagikan sa atuang katigulangan, kagikan sa atuang manluluwas. Kini ikaduha usab nato nga misa di Galyo, dili lamang kini alang kanato dinhi nga parokyano sa Immaculada Concepcion dinhi sa Baganga pantungod sa pakig-alayon sa tuang mga social communications ministry nga din gawas sa tuang radio, lokal nga radio din sa Batanga, ang Madayaw FM, sa sa Mati HM ug DXTV, nakigalayon usab ang DXGN aron sa RC sa Davao aron maabot ang atuang kasahulugan sa Santos nga misa sa mga kabalayan ug sa uban nga mga nasod nga din gimingaw
gimingaw sa ilahang simbahan, gimingaw sa ilahang mga pamilya tungod kay nahilayog sila diha sa ilahang trabaho ug ikaduha tungod lagi sa travel restrictions nga dili intahon sila makauli. They long to be home sa diha sa pamilya labi na itong panahon sa Advento na makig-uban diha sa pag-apil sa Misa de Gallio. Maraming salamat sa modernong kahimanan. Diocese ug sa Diocese sa Davao. Muna nga inigtuyok sa kamera ayaw mo katulog kay makitaan mo nga taga-Baganga na tulog pag humili ni Bishop. The beauty of the family. Despite the backgrounds where we came. Diha sa tuwa nga mga pagbasa, mga kaigsunan, nini ikaduha nga kadlawon sa tuwa nga pagtukaw, ato nga nabati nga din gisaysay diha ang anindot sa kagikan. Kagikan sa mga personalidad nga konektado diha sa kaliwatan sa tuang manluluwas. Diha sa tuwa nga unang pagbasa sa libro sa Genesis chapter 49 verses 2 and then 8 to 9 diha gipadayag nabati nga sa hapit na namatay si Jacob nga din iyang ihatag ang iyahang blessing o iyahang panalangin sa iyahang anak. O kasagaran diha sa kultura sa mga Hudiyo nga din ang unang anak gayon ang unang anak na lalaki mao gini ang quote-unquote nga hatagan diha sa manununod diha sa gitawag nato og messianic blessing kanang panalangin gikan sa manluluwas. Apan adunay kalahian diha sa atuwa nga unang pagbasa kay ang gipanalanginan si Juda nga dili man siya kamagulangan nga anak ni Jacob. Kaya ang una gayud nga anak niya mao si Ruben. Apan si Ruben nakahimo og salaod, mabasa nato sa Genesis 49 verse 4 nga nagkanayon, nakighilawas siya sa usa sa mga asawa ni Jacob. Ug sama sa mapintas nga baha apan dili ka mahimong labing gamhanan kay nakighilawas ka sa usa sa mga asawa sa imong amahan. Sumauto nga wala nahatag kang Ruben tungod sa sala nga iyaha nga nahimo. Kunya ang nagsunod si Simeon ug si Levi nga diin describe usab diha sa libro sa Genesis nga din kamo nga mga mabangis nga gigamit ninyo ang inyong hinagipan, ang inyong armas sa pagpatay. Ug mao kana nga dili kamo makadawat sa panalangin. Ug mao kana nga ikatulo, mao ni karon atuang pagbasa nini karong kadlawon nga din gipadayag diha nga Huda daygon ka sa imong mga igsuon, tuk-on mo ang mga kaaway sa imong atubangan, muluhod ang imong mga igsuon. Si Huda itoy sa leon, patyo niya ang iyahang tukbonon ug unya mupauli sa iyahang taguanan. Si Huda ang
anak nga ikaupat ang nakadawat sa panalangin ni Jacob. Ug mao ni nga dili ikaw ang labing bantugan apan gipili ka ug ang imong makaaway muluhod diha sa imong atubangan. So wala na subay diha sa kasagaran nga pagtuo diha sa mga Hudiyo nga ang una nga anak makadawat diha sa panalangin sa ilahang ginikanan. So nahi mo na exception. Diha sa atong ebanghelyo ato usab nga nabati ang hataas nga linya sa kaliwatan sa atuang Ginoong Hesukristo. No? Tulo ka mga hutong, no? 3 ka bahin nga adunay 14 ka mga henerasyon ug kini nagpadayag diha sa nagkasagol-sagol nga kaliwatan diha sa linya sa tuang manluluwas. Sa wala pa siya maghangtod kang Senior San Jose. Kini lamang gisaysay pagpakita, gisaysay ni San Mateo, pagpakita sa kaliwatan sa itong Ginoo nga kini nga linya sa iyahang pamilya. O ganini, dunay na mention nga mga babayi nga diin ug sa tuang tanaw nga dili takos o dili angayan diha unta sa laray sa kaliwatan sa tuang nga manluluwas. Naa si Tamar nga naimong daughter-in-law ni Huda. Apan si Tamar kay wala lagi nakaanak sa anak ni Huda, mo na nga nagdisguise siya og prostitute og didto nakaanak siya diha mismo sa iyahang father-in-law. Mao to nga nakasala siya og gikuha siya ni Huda isip usa sa iyahang mga asawa. Ug doon na pa'y uban nga diin ug nga mura og tan-awon nato sa atuang standard nga dili angayan. Apan taliwala nini nga larawan sa kagikan nga diin ato nga nadungog nga ang atuang Ginoo na tawo gikan niini nga kaliwatan. No nga sa katapusan atong nadungog nga si Jacob mao ang amahan ni Jose, ang bana ni Maria nga maoy inahan ni Jesus nga ginganlag Mesiyas. Talaan sa kagikan sa atuang manluluwas. Mga kaigsunan, nining atuang pagbasa nga maoy magdala kanato sa sugod nato nga pagpangandam sa pagkatawo sa atuang Ginoo. Kini nga mga pagbasa magdala diha sa realidad usab sa ato mismo nga Kristohanon nga banay, sa imo mismo nga pamilya nga mao ang atua gayud nga makita ug masinati sa inaraw adlaw nato nga kinabuhi. Tulo ka butang atuang makutlo nini nga mao nga mga pagbasa. Una nga diin ang matag pamilya. Kita piniyalan, stewards of our own family. Kung piniyalan ta, kinahanglan nga atuang ampingan ug bantayan. Dili kita makapili kung asa kita gikan. At diri unta ako ang pamilya kay ideal kaayo. Naunsa man ni ako ang pamilya oy nga nagka bungkag-bungkag man. Dili kita makapili diha sa ato mismo nga pamilya. Kini gayod gasa
gasa gikan sa Dios. Nga diin pamilya nga dunay dili maayo nga kasaysayan diha sa iyang kaliwatan o pamilya usab nga diin mahadlokon o adunay hugot nga pagtuo sa Dios. Doon ako'y nabisitahan dinhi kagabi imbita unsa may rason nimo nga siya imuhang gipili. Nag-ingon kadako na komentaryo nga ako ang lola nga maayo na sila kay maampuon ang iyahang mga apuhan. Nagasimba yun, nagaadto sa parokya. So na nga kita ang obserbasyon nga taas nga pagtahod sa pamilya nga adunay kahadlok sa Dios ug adunay hugot nga pagtuo sa Dios. Mao na nga ang uban paningkamutan gyud nako bishop nga maatiman nako ang pamilya kay gasa nako ni. Mabitan lang uban nga din magul-anon karon kay dili intawon makauli diha sa ilang panimalay. Ban nga nagtrabaho sa lagyo nga lugar. Anong gibuhatan nimo? Alang ni sa kaugmaon sa ako ang mga anak, alang ni sa kaayuhan sa ako ang pamilya. Kana nga panglantaw nga pinayalan ako sa pamilya nga gihatag sa Dios kanako nga ako ang pag-aampingan. Kinaang larawan o dagway diha sa atuang papel. Mo na nga bisag ano sa ato gina nga mahalon og atua nga ampingan ang atua nga kakaliwatan. Bisan sa induna pay na saag sa dili maayo nga dalan sa kinabuhi, dito nga dili na kanako kabahin sa akong pamilya kay nagpakaulaw ka. He or she is part of the family and he will be forever a member of the family. Bisan pa man sa kakulangan ngayang nahimo. Mao ka na nga ang atuang atiman gayot tiha sa tagsa-tagsa nato ka mga pamilya. Mao gaynaw sa nga December sa time of family reunion aron makasubay sa gigikanan. Pero karon lahi ang atuang masinati kay bawal man lagi ang dinagko nga panagtapok. Imuha lang gamay nga pamilya. Mo nang uban nag-organize sa lang taog virtual Christmas party. Dinhi na lang ta sa internet magkumustahay. Dinhi na lang ta hiniusag pag-ampo. The longing to be always with the family. Ikaduha nga din ang pamilya nagapadayon nga principal gayod nga reference point sa mga batan-on. Ilagi na dagan balik yun sa pamilya. Sa gipagawas ni Pope Francis niya itong miagi nga tuig labi na katong panahon nga 2 years ago nga timing pod nga tuang Year of the Youth, and then the Holy Father issued an apostolic exhortation, Christus vivit, Christ is alive. Ningon siya, children appreciate the love and care from their parents. They give importance to family bonds, and they hope to succeed in forming their families when time comes. Ang mga bata kuno nag-appreciate kanunay sa paghigugma ug pag-atiman sa ilang mga ginikanan. So wala lang masayod nga sa inyong ginagmay nga pag-encourage sa inyong mga anak, sa inyong kanunay nga pagsuporta kanila nga nahimo ka na nga bahandi na silang kasing-kasing ang mga banding o mga ligon nga relasyon nga sa ilahang pagdako na niya nga magtukod na usap sila kagulang pamilya, mao gina ilahang reference point. Ingon ato manggod to si tatay o ingon ato si papa
o si mama ingon ani man to iyang paghimo. Ug doon na po'y kakulangan, dili na ko nahimuon katong gihimo ni papa kaniadto. Nga wala siya naghatag maayong ehemplo. Reference point is always the family. Ug kini ang kanunay nga giampingan o giatiman diha sa simbahan nga diin ang matag Kristohanon nga magtiayon. Nakanindot nga kaning bana ug asawa kung duol sa Dios kanunay nga mo simba mao na kanunay ang makapalig-on diha sa pamilya. Kay pareho silang duha nga naningkamot diha sa ilahang pagtuo o kiniusap mahatag nila ngadto sa ilahang mga anak. Mawitan na nga the church is always against the culture of distraction. Kanang uban nga din i-allow na to ang abortion o kini atuan ning tugutan nga mga balaod. Maay na lang din sa Pilipinas kay wala gitugot kining abortion. Culture of distraction diha sa pamilya. Kay naaman na magpabilin ang guilt, ang konsensya nga maghasol sa usa ka tawo nga imuha nga gipatay ang kaugalingon nimong anak. Family is always the reference point. Umana ang hagit dinhi sa mga ginikanan nga niya dinhi. 100% kung walay COVID, bitbit ninyo ang mga apo, bitbit ninyo ang mga anak. Dala ninyo, dali, manimbata. Kaya nabahin na mo ng kabahin sa nindot nga tradisyon sa tuwang simbahan. Namun na ba, gagmay pa may dalahon yung sa akong lolo o lola mo simba. Pukawon yun mi. Apan karon tungod lagi sa pandemya nga diin, naa sila sa panimalay, ang uban nagtanaw din ha sa live streaming tungod kay gusto unta nga naagayo dinhi sa simbahan. Ikatulog katapusan, no? Ang pag-ampo ug pagsabot diha sa kakulangan sa matag pamilya. No family is perfect. Family is always facing challenges. Bisan diha sa imuha nga pamilya. Sa aktibo naman kayo ko sa parokya sa simbahan, bishop. Naa naman ako ang panahon diha. Ano nga ingon anim yung anak? Naagayod ka na nga usahay pagsulay diha sa atua nga pamilya. Susama sa kaliwatan sa tuwang Ginoo nga dunay mga henerasyon nga dili maayo ang pagpuyo silang kinabuhi. Apan sa maong nga sitwasyon ang Dios mipadala sa iyang bugtong anak nagpakatawo uban kanato. Ug mausab kana nga diin bisan dunay dili maayo nga nahitabo sa iyong pamilya apan dili kana rason nga dili ubiyaan nimo ang imuha nga anak o imong membro nga itakwil nimo. Doon na gayon nga diin mausab ug mapag-ug maanindot ang dagan diha sa matag pamilya. Ug mao kani karon ang atuang nga hagit, no? Ang pagdawat ug labas sa tanan ang pag-ampo kanunay. Nga diin kung lig-on ang matag Kristohanon nga banay, lig-on usab ang atua nga parokya, ang atuang simbahan ug nindot ang dagway sa atuang nasod. It boils down to the family. Ug mao kana mga kaigsunan ni ikaduha nato nga kasaulugan karon sa Santos nga misa nini nga tawag Misa di Gallio. Dalhon ta nga tuang mga pag-ampo ngadto sa tong tagsa-tagsa ka mga pamilya. Ihalad ta kini uban sa pag-ampo sa mahal nga Birhen Maria. Nga unta taliwala sa mapagsulay lig-unon kita
diha sa grasya sa Dios nga diin ang gugma ug kalinaw mao ang mupatigbabaw. Ug iyang po ta usab kadtong wala mahiuban kanato. Kadtong nasa halayo nga dapit nga unta ang grasya sa Dios magtugob kanila aron magmalig-on sila diha sa ilahang pagtuo sa Dios. That when we go home after this second Misa de Gallio, Lord, I have prayed strongly for my family. Lord, giampo na ako sa ang pamilya sa parokya sa Immaculada Concepcion. Magpabilin kaming lig-on sa pagtuo kanimo. Collective prayer for everyone. Ug sa katapusan, iyampo ta usab nga diin diha sa matag pamilya, dili lamang alang sa bukasyon sa kamyon nga usab diha sa matag pamilya do na usay bukasyon sa pagka-pareho pagka-relihiyoso nga mugawas tungod sa maayong panig-ingnan sa matag ginikanan. Let this be our prayers as we offer all your intentions on the altar of the Lord with a prayer, with the intercession of the Blessed Mother. We are stewards of our own families. We take care and we guide all the children entrusted to us by God. May the Lord bless us and may the Lord bless all our intentions. Palihog manindog. Isip mga maluyahon ug huyang nga mga katawhan, atong dad-on ang atong mga hangyo ngadto sa langit ng Amahan, nga diha sa iyang kaluoy ug gugma, buot nga kita maluwas ug makapaton sa kahibalo sa kamatuoran. Ang atong tubag, Dios nung kaalam, tultuli kami. Diyos nung kaalam, tultuli kami. Nga unta ang atong mga kaparian makasunod sa kabubuton sa Dios ug mangita sa kaayuhan alang ni adtong ubos sa ilang pag-amuma, labi na ang mga kabos ug timawa, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung kaalam, tultuloy kami. Nga isip usa ka katilingban, kita makaila sa kaayo sa matag usa. Makapakita ug gugma ngadto sa tanan nga atong ikahimamat ug makapugong sa paghukom ug pagdaot ni adtong mga nahisalaag, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung kaalam, tultuli kami. Nga kadtong nahisalaag sa ilang agianan ug mabati sa kahapdos sa tumang kamingaw, kahigwaos ug pagsalikway, makakita unta sa paglaom diha sa kaluoy ug gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung kaalam, tultuli kami. Nga ang mga masakiton, ang nanaglubog ug nanagantos, madasig ug malig-on unta sa ilang kahibalo sa gugma sa Dios alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung kaalam, tultuli kami. Nga kadtong nangamatay, mapasaylo sa ilang masala ug makapahulay sa kalinaw sa langit nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung kaalam, tultuli kami. Langit nung Amahan, hinaot nga ang gahom sa imong gugma, musapnay kanamo, tabangi kami nga dili mahaylo sa pagatiman kanamo sa kalibutan ug dili malupig sa panulay diha sa among kinabuhi.
Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. palihog manindog. Maigsoon pagampo ka mo oro ng akong inyuhang sakripisyo dawaton da sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot
alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Santo sa Ginoo mga gasa sa imong simbahan, himuha nga mabusog kami sa pan nga langitnon, pinagi nining santos nga pagkalawat. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtawo, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto ug gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malawomon nga ang gisaad nga kaluwasan makab-ot namo. Nagapaabot kami sa adlaw karon sa si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa manghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala mo espiritu ng pagsantos ni mga gasa aron kay mahimo alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. May pasalamat kanimo. May pikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab, may hatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Magkakaroon
Nagandong sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Santo Papa, ni Bishop Abel ang among obispo, sa tanang kaparian, mga diakono, mga kamadrihan, ug uban usab nining katawhan sa bagangga nga niya karon sa imong atubangan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang buutang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Yesu Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya. Hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitong amahan, ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubots. Mangayo kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo among manunubos.
Jesucristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ipakita ta atong pag-inig suunay. Mga kaigsunan, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga aniya karon dinhi ug mokalawat kaniya. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang nga mamaayo ako.
Jesus ko, nagatuo ako nga naa ka sa Santissimo Sacramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot akong mudawat kanimo dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili kanako makalawat pinaagi sa sakramento, umari ka sa akong kalag sa espirituhanong paagi. Gakson ko ikaw og sa tibukong kasing-kasing, hiusahon ko ang akong kaugalingon uban kanimo. Ayaw ako tuguti nga mahibulag kanimo. Amen. palihog manindog. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom, human kami mabusog sa gasang Diyos nun. Mangandoy ta kami nini kanunay, aron dinagkutan sa imong espiritu,
Modanag kami sama sa mahayag nga suga inigabot ni Kristo imong anak nga mao ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog mangluhod. Orasyo Empirata. Diyos among amahan, nagadangop kami kanimo sa among panginahanglan aron mangayo kanimo sa panalipod batok sa COVID-19 nga mikalas na og kinabuhi ug nakaangin sa kadaghanan. Nangamuyo kami sa imong grasya ngadto sa mga tawo nga gitahasan sa pagtuon sa matang ug hinungdan niining maong kagaw ug sakit ug aron mahunong ang kapaspas sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug hunahuna sa mga batid sa pagpanambal nga ilauntang maatiman ang mga masakiton uban sa ilang kahanas ug pagkamaluluyon ug sa mga ahensya sa gobyerno ug pribado nga kinahanglang makakitag pamaagi og solusyon nga dili mokatag kining maong sakit. Among giampo silang mga natakdan nga mahibalik unta dayon ang ilang maayong panglawas. Ihatag kanamo ang grasya nga himuon ang maayo alang sa tanan ug pagtabang sa mga nanginahanglan. Itugot kini pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagpuyo ug naghari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria magtatabang sa tanang Kristiyanos. San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Palihog manglingkod. Apil usab ni ining santos nga misa ang mga pasalamat gikan ni Mr. and Mrs. Vinjero family, Dongyapon family, Mr. and Mrs. Jeronimo Bagay, Ronnie Bantilan and family, Mrs. Maria Nisa Tanyo, Maris Baluyot and family, Roel Uimoy, Inday Lalay and Jai, Mr. and Mrs. Johnson Lau, Andy, Juan Munday, Sally and children, Jerwin Lunay and family, Mr. and Mrs. Jeronimo Bagay Jr., Connie Rabe, Terry and Pat Bake Shop, Apolinaria Tagupa, Mr. and Mrs. Jerry Linsag and children, Mr. and Mrs. Mario Alameda Sr. and family, Arceli and Arman Morales, Jorcel, Israel and Linjan, Teresita Ramos, Marivic Ranula, Mr. and Mrs. Renaldo Diaz and family, og Mr. and Mrs. Limuel Magoncia and family. Alang usab sa mga kalag ni Porissima, Andriclos, Arnold, Ireneo, Vicinta, Maria, Vicente, ug Alexander. Daghang salamat sa nag-sponsor karong Misa de Gallo, ang DMII ug GKK1. Ugma, December 18, Knight of Columbus and JKK 5. Daghang salamat. Mga igsoon, mayong buntag sa inyong tanan. Maayong buntag sa Father. Palihog ko pukawan na inyong katapad, ing nangahapit na tamang uli, no? Basi matulog, mabiyaan na din nasa lingkuranan, no? Mga igsoon, dako kayo natong pasalamat karon nga aniyagay ka nato nining atong Misa de Gallo karon, ikaduhang Misa de Gallo ang atong mahal na obispo sa Diocese of Mati. Isip pagpadayag sa atong dakong pasalamat kang Bishop Abel Apigo sa iya karong presensya dinhi sa atong parokya, taga nato siya sa masipang palakpakan. Salamat kayo Bishop
sa imo karon nga pag-anhi dinia. Gabi ipagyud intaw na siya dinia nakatulog, no? Natulog siya dinhi para lang yun nga iyang mahimo kining santos nga misa, kining misa di Galyo dinhi sa Baganga. No, salamat pud kaayo sa atuwa karon nga sukom from Diocese of Mati, no? Salamat kayo sa inyo karon nga pag-cover nining santos nga misa di Galyo ni Bishop dinhi sa Baganga. And salamat po sa sukom sa Baganga sa inyo karon nga pagtabang. No, sa inyong tanan, salamat kaayo sa ato mga sponsors, sa ato mga sakristan. Salamat kayo sa mga kaabag, no, sa ato mga lectors nga mi-serve karon og sa atong mga choir, no. Baya sayo na mo mata doon, no. Salamat ay gayud kamayo, no. And I would like to remind you na kagahapon adunay bagong Executive Order number 46 series of 2020 nga reminding kung unsa tong himuon during the Misa di Galyo. And one of the important things is ang social distancing 1 meter gayud laong, no. Tapos dili lang kay face mask kundi adunay face shield, no, kanang cover kanang mura bitaw og pangkuan kanang pambam squad nga kuan, no. Kinahanglan gyud daw ang gibutang dito, no. Mo na nga nasayod ko nga we are confident that there is no COVID sa tuang Baganga, pero naman tay mga protocol na angay nato nga tumanon, no. Sama sa akong giingon kaniadto, kung makasala mo sa Ginoo di man mo mapriso, may penalty ninyo, pero makasala ta sa gobyerno penalty ta, no. Mo na nga way kumo kung ato ang i-observe kung unsa ang ilang gusto nga mahitabo, kay basin maura po na ang rason nga i-lockdown nila ang simbahan, no. Humana og lockdown ang katiil, karon ang karaga basin kitay isunod. Mo na nga kung gusto mo nga mapadayon ta nga gawas doon sa pagsaulog sa atong santos nga misa, we have to observe social distancing and the other protocols sa tuang IETF. Hopefully masabtan ninyo kung unsa ang tumong og tinguha niining tanan. Okay? Salamat kay sa inyong tanan. Isip pagpadayag usab nato sa dakong pasalamat kang mahal na Birhen Maria, ang inahan sa Batang Jesus. Tagaan nato sa masipang palakpakan ang atong mahal na patron, ang Immaculada Conception. Viva Maria! Viva Jesus! Tulog pag yun ay mo, hinay pa man mong tingog, no? Salamat Bishop, salamat sa tanan-tanan, o sa katapusan tagaan nato sa masipang palakpakan ng Dios, ang atong amahan nga makagagahom sa tanan. Palihog manindog. Uban sa tuang pastoral director si Father George Jong Cajes, kining siyam ka mga kadlawon misa di Galyo mo nang giplano nga sa year of mission and then 500 years of Christianity nga mabisitahan nako ang siyam ka mga una nga parokya, mga karaan nga parokya dinhi sa tuang diocese. Mogahapon ang una sa San Salvador del Mundo sa Caraga, apan naman sila may pagsugod nila sa restrictions. Sumaw na nga wala ko nakamisa kagahapon. So dito ko sa tuang Cathedral San Nicolas de Tolentino. So ugma puhon karong adlaw diretso sa Senior Santiago. So naadiri sa East Coast upat, unya ang 5 na dito sa Gulf Town. So mo ni ang kabahin dia sa tuang pag saulog sa 500 no, nga ma-affirm ang mga karaan nato nga mga parokya nga nauna, first 9 nga karaan nga mga parokya sa tuang diocese, no? Just to show, to keep the faith. Salamat sa Dios sa inyong paghupot sa pagtuo nga Katoliko. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Palaanon ta ang ngalan sa Ginoo. Karon og hangtod sa kahangturan. Ang atong hinabang nagagikan sa Ginoo. Nga nagbuhat sa langit ug kita. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadanggung maukalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.
pasalamatan ang nangulo ni Ining Santos na misa karon sa ikaduhang adlaw sa Misa de Gallo, Most Reverend Abel C. Apigo, D.D., Bishop sa Mati. Kining maong ato ang special coverage live gikan sa Immaculate Conception Parish, Baganga, Davao Oriental, Diocese of Mati. Special nga pasalamat sa Social Communications Ministry sa Diocese of Mati. Ug ato usab nga pasalamatan ato mga mission partners. Apan ugmang adlaw mga ka-spirit ang ato ang Santos na Misa, December 18, ikatulong adlaw sa Misa de Gallo, live gikan sa St. James the Apostle Parish, Katiil, Davao Oriental, Diocese of Mati, alas 4 sa buntag. Daghang salamat sa itong mga mission partners: Santo Niño Chapel, Concordio Pandias and Family, Henry Evangelista, Lilibeth Opus, Joji Ilagan Bian, GAP Farming Resort, DXGN Supporters, Sumaya Arances Buagas Family, Carmelita Quinco and Family, Gonzales Famador Family, Danilo and Florence Alzate and Family, Art, Brenda and Nikki Milan, Eloisa Sayo, Mr. and Mrs. Larry and Rose Tamesis, Baba and Bagi Family, Doktora Marie Buenaventura, Maha Opus and Family, Mr. and Mrs. Carlos D. and Family, Telma Derla and Family, Roland and Abigail Mendoz and Children, Elizabeth Zimmerman Duterte, Viola Escandor and Family, Astrid Ada Angala, Roseline and Edita Domingo and Family, Vicky Bello Perez and Family, Chongson Cordova Paderon, Francis Lloyd Arizola and Family, J. Marts Industries Incorporated, Genoveva Montoya and Family, Eleanor Lopez and Family, Ayan Tagupa, Mr. and Mrs. Arthur Veradio, Arthur Aguliana and Family, Catherine Zamoras and Family, Mr. and Mrs. Ray and Dinda Castañeda and Family, Fred Melivo, Hari Royal Business and Marketing Corp., Jesusita Villa Abrilia and Family, Lalian Family, Dreamvet GPI, 8291 World Travel, J-Rog Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Usnan and Family, June and Marlene Bernardo, Frank and Engineer Gloria Cabillas, Terry Jalua and Family, Ornel and Jovic Fuentes, Mr. and Mrs. Campo Redondo and Family, Family of the late Florante and Toy Tarona, Linel Ralion, Mangrobang, Noel and Marcy, Legaspina and Family, ACD and GI Security Agency, Miss Susan Larino and Family, Tony and Vicky Galang and Family, Leticia Munda, Mr. and Mrs. Rene Julito and Family, Dr. Jessica Haen and Family, Mr. and Mrs. RJ Concepcion and Family, Aldan and Tweet Melgarejo and Family, Jade Bookstore, Attorney Jane Bacayo and Family, Kayasan and Cristobal Family, Narcisa Sironay and Family, Welvi Bangkong and Family, Aaron and Nilfa Kong and Family, Aimee Cari and Family, Tessie Mata Maranyon, Angelo Monton and Family, AMCG Farm, Mr. and Mrs. Aquilio and Delia Tabuada and Family, Vita Rivera's Bookkeeping Services, Excelcon Construction and Supply Incorporated, Neta Fields Incorporated, Glorito, Annabel, Julius, Gloa, Riadel, Philip, James, and Crisa Faye, Pellegrino Family, Chofila Villegas Bisnar and Family, Mr. and Mrs. John Lester Lapinig and Family, and Mr. and Mrs. Rolando Lapinig and Family, Mr. and Mrs. Alex Del Mundo and Family, KMY Families, Our Lady of Lourdes Parishioners Co-op, Attorney Alex and Crisilda Conanan and Family, Marisa Gamolo, Autentico, Echavari Family, French Family and Lim Family, Phil Cruz, Arky Telen, Gianna and James, Batulan, Teresa Valenzuela and Family, Celia Esteves, Vilma Cruz, Christopher Artland Cruz and Hidalgo Bonne, Pañares Family, Ben Glomerada of Microwealth Industrial Enterprises, Divine Mercy in My Soul Community, Engineer Jerry and Remy Husol and Family, Jerry and Jojo Antes and Family, Not Texters Club, Angelo Monton and Family, Maybelline Tabihe,
Toto and Emily Macavinta and family, Paz Gunanan Gira and Tahil families, Nora Tabilon, Kimpe Orayes and family, Mr. and Mrs. Junicio Dandan Jr., Mr. Celestino Barreto, Isabelita Bitinala, Joy Bitinala, Dr. Arlene Bacanaya, Irenea Masamayor, Kit and Belia Castillo, Ana Lebaran and family, Melchor and Alona Valencia, Aldwin Navarro, Bing and Francisina Bargamento, Roslyn and Matthew McNerney and family, Rowena Griffin and family, Max and Angelita Salang and family, Legasea 3, Alex and Bing Mikayabas, Hernando and Debbie Bolipata and family, Fe Basanias, Engineer Angelita Fernandez, Susan Abelia and family, Enriquita Palo and family, Emilio Jr. and Marilu Yap, Mr. and Mrs. Alex and Luz Coronales and family, Regina Rosarie Contemplative Association, Roca Davao, Eva Enoveso and family, Maria Belanda Ambi, Alice Chu and family, Rapid Growth National Project Coordinating Office, Alan Barquilla, Christian Lupian and family, Marilyn Baluyot and family, Pacabis family, Katan family, PBJA, Filipino Banana Growers and Export Association Incorporated, Leo Alvaro Manjo, JJ Canon and Sweet Mandrazo, Jerry and Mera Flor Tan family, Josefina Pongase.